Atong atak na alas 8:45 na sa mga detalye sa itong nagbagang balita sa alas 8. Ariyo na ta sa tuang balita gikan sa syudad sa Sugbo. Sa tuang balita gikan sa syudad sa Sugbo, swerting naluwas gikan sa peligro ang 20 anyos nga tinunan sa kolehiyo human kini gituok og pagkahuman gidunggab sa usa ka security guard sulod sa diskuhan atol sa kapisahan sa barangay Pulang Bato syudad sa Bugo. Niadtong Miyerkules alas 2 ang takna sa kadlawon. Ang biktima mao si Nelson Villegas Jr., 20 anyos nagpuyo sa maong lugar nakaangkon og sama dinunggaban sa liog tungod sa kasuko sa suspek nga si Medel Orsal 19 anyos. Matod pa ni PO3 Alan Dosdos, imbestigador sa Bugo City Police Station, diyang nainabi sa media nagkuyog ang biktima og mga barkada samtang sa pikas pundok mao ang grupo sa suspect nga nagdisko. Ang duha ka pundok matod pang Dosdos nagpanindotay og asayaw apan tungod kay maayong mukiay og musayaw ang biktima, nasuya ang suspect og kalit giduol og biktima og gituok. Tungod ini may ulbo ang lamok-lamok og diya kalit gihansakan sa suspect og kutsilyo ang liog sa biktima, then midagan kini palayo og wala na madakpi sa kapulisan. Ang biktima sa maron sa liog daling gihatod sa mga barkada og sa responding pulis sa Tambalanan og luwas na ang kahimtang niini. Samtang sa matong mga balitang nasyonal, formal nang gihaon kagabon dawa sa mga abogado sa impeach Chief nga si Chief Justice Renato Corona sa Senate Impeachment Court ang motion nga naghangyo nga mag-inhibit na sa mga hearing si Senator Judge Franklin Drilon sa 15 kapahinang motion to inhibit nga gihaon sa depensa nga gipangunahan ni kani Associate Justice Serafin Cuevas. Gisaysay nini ang ilang mga basihanan kung nganong nanawagan o naghangyo sila nga mag-inhibit na si Senator Judge Drilon. Samtang sabing ni Drilon, giisnab lamang niya ang maong panawagan sa depensa. Sa makausap pa, may atubang nasad sa impeachment court si BIR Commissioner Kim Inares nga din ang sentro nini maong pagpalit sa usa ka balay sa anak ni Corona kinsa nagkatidad kini og 18 milyones ka pesos nga din wala gani makaabot og 9,000 ang kita nini. Matud pa ni Inares, nakurat usab ang iyang ahensya sila nga nasuta sa pagpalit ni Maria Carla Corona Castillo sa maong balay kini bisan pa man og gamay lang ang income nini. Gidugang pa sa BIR nga gamay lamang ang taxable income sa anak ni Corona, may nungdan nga dili kaya nini nga mupalit sa maong balay. Gipahinahinay sa mga oposisyon ang prosecution team sa padayong pag-akusar nini nga mga korap og mga hiwi ang mga abogado ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona. Matud pa ni Minority Leader Danilo Suarez, dili makiangayon ang House Prosecution Team sa pagbato nini o daotang mga pulong batok sa mga private lawyers ni Corona. Milayom si Suarez nga magtutok lamang ang prosekusyon sa mga isyu o dili kay mobato sa mga personal nga istorya ngadto sa ilang kaatbang. May panaw na si Negros Occidental Representative Ignacio Arroyo kinihuman ma-cardiac arrest samtang gioperahan kini gumikan sa sakit nga liver cirrhosis. Kini gikumpirmar mismo sa igsoon ni kani unang Ginoo Mike Arroyo nga mipanaw na ang iyang igsoon sa London. Komemduman nga niya ng pagkamundo, gitangtang na ang life support sa mga doktor nga dugang igi. Una gideklara nga patay na ang kongresista. Aduna nay plano nga dadon sa Pilipinas ang patayng lawas sa kongresista pero wala pa kini gibutyag kun kanusa. Dugang balita nga nasyonal, giklaro sa hipi sa legal division sa Optical Media Board nga mismo ang mga naghimo og nagbaligya og mga pirated copies sa video ug audio disc ang pwede nga silutan ubos sa anti-piracy law sa nasod. Matud pa ni Attorney Kokoy Padilla, ang mga mupalit og na nag-iya sa mga pirated DVD ug CD o dili pwede nga mapahamtangan ubos sa Republic Act 9230 kinsa na ilang nga gitawag og Optical Media Act of 2003. Migwas kining maong balita human na aktuhan ang usa ka kalihim ni Pangulong Aquino nga si Ronald Llamas kinsa nasikpaw gyud kini sa kamera nga mipalit og mga pirated nga DVDs.
Katapusan bayan sa itong balitang nasyonal, gikumpirmar kagahapon nga adlawas sa media ni Bataan Police Director Senior Superintendent Arnold Gonacao nga duwa ka bisis nga nagbalik-balik nga nagtago si retired Army General Jovito Palparan sulod sa peninsula sa lalawigan sa Bataan. Matod pa sa hipin yan ang nakalabay nga simana, nasigpatan sa usa ka report sa mga lugar nga may bisita si Palparan. Usa ka concerned citizen ang nag-text nga nakita si Palparan sa usa ka lugar sa Bagak nga di na mibalin daw sa Morong haron didto matulog. Samtang nagmando na karon ang hipis kapulisan sa Bataan nga mopaygayon na og surveillance alang sa mga lugar nga gituhoang nagtago si Palparan. Atong dakna alas 8:51. Showbiz Balita! Ubay-ubay karon ang mga pangutana ang miguwas nga kanus akha makuha ang uo ni Vilma Santos sa TV5 kay madod pa napakaswerte sa maong istasyon kung ugani makuha nila ang serbisyo sa gilang star of all season nga si Ate V. Kung may duman nga nana sa TV5 ang mga nag-una og sikat nga mga artista sa nasod nga mga babayi, sama nila Nora Honor, Sharon Cunita ug Lorna Tolentino. Samtang kung wala pa ni balhin o wala pa buhii sa TV5 si Susan Roses, posibleng ana pa kini unta karon sa TV5. Samtang ana karon sa ABS-CBN si Roses. Sports Balita. Kung si Manny Pacquiao man ang nasunod kung unsa ang weight limit sa ilang away ni atong tuig 2009, sa pagkaron matud pa dili na mosugot si Miguel Cotto nga diktahan kini. Matud pa ni Cotto nga dili siya mosugot nga makig-away sa pambansang kamao sa welterweight limit nga 147 pounds nga diin gihuptan karon sa pambansang kamao. Kung ugani madayon ang Pacquiao Cotto fight, ipahigayon kini sa Hunyo 9 karong tuiga.